Tinuod jud ay mulutaw guys, aga ng baniga. Nanawa oh. Hi guys, magpasilong sa may sa kabaw guys. Ang nagpasilong gwapa. Pilingan. Bitan ako ni. Hoy, anang gupaha man lagi naka-make up man lagi ni nagpasilong sa kabaw. Hoy, yung pasilong na sa kabaw pero naka-make up oh. Siya na oh. Pwede nila. Tas ko naghukas sa pod. Alimutanan magaglawas na. So, ang pasilong sa may sa mga kabaw. Init naman sa ate. Lumuli pa kadyo init. So nga na dara guys, ani ka alas 8 buntag pasilongon na tagatang buhian karon din taon mga disgrasya. Kay delikado. Kimino. So magpasilong sa amin sa mga buhian guys. Pasilong sa namas mama. Kay init na. Ay lamok. Way lamok ro oy. Natigbak ang mga lamok kay arang inita. Ito. Og dari ya di pud pwede no. Pwede kaya rang kuan na mulusot agwas kuan init. So kaya lang kasi nga ron ipasilong ag mabuhion kay delikado ag init. Isa tong bay ma. Kalis gasyas buhion ha. Isa tong bay. Ito. Gosh. Ba't ako kakuanugin sa mga bayad na? Hindi tapok. Gamay nagbay man. Nindot ron mo tukad og panoramic ba kay wa pa kadyo ning bukad ag adlaw. Diyan ay ko ano nakangap dagem sumadyon ta mo bunag agwan. Pagampo kasi kung bunag agwan guys. Kaya ro makasawod na pamig tubig. Dasang gabi ining bunag to sa hapit makunog amang drum. Arsa na imong sanina kanay daghang. Amarsiko na, ang kadug amarsiko guys. Mo na amarsiko. Manikit na sa tang noog. Nalikit. Sakit pa yun. Tapos kuya nag-una. Sakit pa yun ya ma. Sakit. Di man. Gilik ra. Katuw. Katuw mo na imong kasi mong kuan noog. Mga tuta. Parang cuping. Tama na pitya. Nge. Nge. Bugay ka ha dali. Ana mi sa una na magkausaran nga na may atabay diha. Nanan ah. Napay tubig na. Nama siguro atabay, ana siguro tubig diha yan no. Ana siguro magkausanan si Uyo kay dao-dao man. Ug ako mas okay pada kausan kay hanay-hay. Oras ila na may atabay diha oh. Hinlo siguro na hinlo diha ya. Atabay. Atabay. Tanawon. Ta. Tora ka mong kuan kabaw. Toras mama to. Pasilong nas mama kay init na. Delikado, umabuad. Mo dyan delikad dyan guys, huwag na amoy mga buhiin. Di ka dyan, ibuad sa init kay simbako unsag disgrasya. Pala dyan in taon. Mo na cake day, danis ko anday bukid cake. Kana. Dadan sa bay. Dada. Lalala. Ato pa na na may kabaw. So dara na may pasilong si mama. Mo ganis ko yagal kay nitinin taon magkuha sa mong buhiin. Salamat ka Jo. Tabang na taon na sa ko sa mong buhiin. Kuan ron ba kay og mga sagbot kay nga ladya naman Nga ladya na mga sagbot, manang minus na ako kit-kitas mga buhiin. Minus ang kanon sa mga buhiin. Ali mo gusto sa sagbot oh. Mga baka dari. Sa katasang naitulaan niya. So ana nas mama diha. Maana ra ka ha. So dari kay baga man ag dahon na bangkaw. Mo jay kahoy nga bangkaw. So ana na may pasilong nga gamang kabaw. Nara ka ha. Tata na day. Kato na puntas mo. Sumato na pud Miss Baka mo na pud sang ipasilong. Hara mag isang nati ya. Nada na. Amuan na ran anja. Sunod na siyang mama. Laaga na gamang nati. Laaga nas ngi. Di na magpabuhi. Nga laagan. Magdungag sa kong kamuti guys. Mili kong kamuti. Karara nag-abuyag. Diba? Dungag sa ko. Kalami ikaan kamuti. Hindi jadi kang kamuti. Kimi, eat ka kamuti. Kimi. Day. Eat ko na sa kamuti.
Itay kag kamuti na. Kaya tidak ke. Pud na. Tidak dapat dari manig mangkuan kinamuti dan sa mga manig mangkuha dato sa mga kinakas. Lewe. Di na makatubig. Tamis. Tamis na. Tamis na yung saging nga guys kanina. Muna mo naman na salin. Ini pisot. Parang pangkisan siya guys. Hindi ko ganahan ang apakpakan. Mas ganahan pag ingani kaya ang ikaluto magpakpak ako. Ganahan magkumangtanaw. Inikaluto bitaw nga manglutak siya. Naman sa gito doon ingani guys. Kaya gamay na lang may hugasin. Muna gitawag guys sama guys. O pangkis. Kisa. Dengan ko kamuter nga may snack. Mga bata. Dos naman. Magdatat. Bukaan na ito tawid maya. Inya, magluto taon na yung datag hapin. Daan ba? Magdami guys sa mga snack. Kaya maglaba man meron. Dam. At yung tatawid ma, isnak ma, magdatag pagkain. Inya, pwede pa datong matog. Mas magkuhan ganyan tayo. Magpasyal-pasyal. Tapos sa una pa, nagtambay ta. Magkuhan may guys. Magpasyal-pasyal. Milkos kilid sa dam. Magdaka ko na may happiness. Kim-kim. Magdata ito atang banig. Banig. Ay. Karon ikaluto na ning atang kuan. Dito patap mang lugos mga buhiin. Hi guys, nanay kamuti. Yan na guys, aghang pinangkisan nanay hugasan kaya nanay itakang. Yan na guys. Itakang na nila ron. Na may tubig. Okay, yan na guys, takang nagahang kamuti. So sigaan na nato si Jaka arong luto na ni. Kaya nagamanda na magdangag mo ito na may datos lamang labhanan amo rin isang baunon. Dapagos labahanan na madadto. Karon ma. Ha? Lalay ga. Nanina, naman to dan ha. Lalay. Nagaluto na ito guys. Maglaba na pud mi. So mo tong ibawon na tos dam kay snack ba. So labas ako ron guys. Kay daghan labahanan. Ang dali ara mo daghan. Apilon din na naglaba ka ng mga kortina. Pada patabang rakugdas mga kuyas. Ano daghan. Kalisa laman ang una. Ugma na po ng ubang kortina. Pero ugma na ni. Dali naman siguro po nilabhan. Ay, madam. Ayaw, madam. So kanay ugma na siya sa buntag ang labhan agkan ni sa may karon. Kaya rong di ka jud daghan bahal. Okay, luto na kajagamang kamuti guys. So ana ni isang isado sila nang kamang larga nami. Ato nami dito sa among piknikanan. Hey guys. Di magsunod na ni mama. Sana. Duha. Si. Tulo. Empat. Ako kaabot. Lima. Tungko tuloy ko rin ka. Hindi po daan. Sukat naman ko ni Andaya. Tumoto na mi guys, magdamis among baon nga kamuti. Tara day. Ikaw dadas, wala day. Ha? Ken. Kana Ken. So guys, dahil nagadzud mi darhis. Dam. Sorry ko na may mag-picnic darhi. Si Kimi nagbitbit na sa isang ilisan nga, but sumpo nagkaligo. So guys, dari may mag-picnic daris daplin sa dam. Dagat. Pagkanindot sa view. So muna amang baon karon guys, kamuti. Gaw kasukas mas kuy kin kay galimutan. Padung manggod pud maligo dari guys sa dam. Kanindot sa view. Mga antanin jog kamuti, ang mga chikiting kay nagdaman sila brown sugar kay lang itaslog ilahang kamuti. Kani guys lami jud gaadyo ni kay tamis ning kamutihan ni. So kay gal kay nawahiman kay to pa naglugway sa kabaw. Kami na ring una nami. Unta. Layo dali presko. Fresh ka hangin no. Sana. May kaso ba kay do dares tubig.
Na-schedule ng taon. Dagat. Anta guys. Naunta. May awe. Okay guys. Nganta nito kamote. Nganta. Nga, pwede kambing yan to oh. Next na rin magpangbay. Maligo. Maligo. Sud ko din. Nindot na rin magtambay guys. Mga alas 3 to alas 2. Alas 2. Alas 2. Nandun mga alas 5. Nandun magtambay kay hangin. Sud kadong hangin ba? Dahil ito yung side. View. Wow! Nindot tulo. Nice. Namin saka. Sunod kita lima, kita papa. Papa kuya, nito yan ni. Pahangin ba? Ito. Madung ka naman maligo. Lahat banig. Muskit. Muskit pa. Tipid. Muskit. Nice ang lugar. Kayo. Mga tagamote, guys. May akadudari tambadan. Ngahan ko. Puwas koan ba? Puwas kainit. Hangin man. Hangin kaadyo. Miss, gusto mo yung maligo, guys. Tubig na siya. Nagdamig tubig na mga guys. Kaya maadon lang upang uhawon. Ayun lang. Inom. Kamay pag-open. Tama na eh. Tama na eh. Ulitin. Bira, hindi eh. Kamay. Inom ta guys. Naman, ako. Hmm. Hindi na. No. Nagkani azon do ilabog ning kuan pagpakatan ni hatag sa isda. Yung mga ang sila. Ano ba ta? Kalag kabuk. Sila ko na pud may panglabaron guys nga nagdami sa mga labahanan. Yung tagamuti. Awa na yan. Muti guys. Ang kabiyog gayo eh. Sakin? Tinuto na TikTok na mulutaw ni. Oh, kinsa tong mo order diha og banig nga mulutaw. Di ay kakinkin. Oh, di ba? Rang ka nice ka aso, maligo mo magdara mo da ng injong hapin. Oh, maglutaw-lutaw na nang injong buntaw daring dam. Tinuod jud ay mulutaw guys, aga ng baniga. Nanawa oh. Kitaan magkinkin na to sa TikTok ba nga na mulutaw. So isang gitry pod og palutaw. So nilutaw jud siya. Oo. Mas kinkin nakida-higda na nas bani. Enjoy ka adjust kuya kinkin no. Agak mo. Unsa? Agak. Ikaw. Maluoy. Unsa na. Agak ko kuno. Enjoy kuya kinkin oy. Mulutaw ba ko no be? Whoop! Mulutaw jud ay guys. Angay dai nga ni kana mga di makamaog lang uy. Magdag ingana. Ako kamo naman ko. Kamo na day kag Langoy. kamo na day kag langoy. Mura man kag penguin ni langoy dyan. Murag penguin. Guys, mang laban ako og sugod. Ito na mga chikiting nangaligo na sila. So ako dari mang laba, mahugas.
Ana. Sugod na ko dara sa trabaho. So dahil may manglaba guys. Dari pita. Okay. Batan, mga person. Dakog sako or mga hapin. Sagda guys, may hugason, naapad sa kuan. Manay kumplitos. Kumplito. Hama ka tong kabo, Kim. Na mo na. Wala na ron. Was-was ng person karon malabhan na ning atong mga labhanon, malabhan na ning among mga labhanon guys. Ngarang kadaghan ka bujag. Was-was na. Ano pa rin? Ano ba dari? Square kin. Giling-giling. Giling-giling kin, giling-giling. Hele. Sa may tawanan. Hintay nang hila. Kaya hang hila. Lagi. Hagong pa dyan. Tawanan, mandi ay, paluma. Palumang kaligon sa tawala. Tawala. Talawan. Tawala. Mama? Dilay-lay. Maligo ko sa mga labas ako guys. Hingga na ko mag-video ini kumana maglabas kay aron matulin tara sa mahagbong sa kang cellphone. Cellphone. Lagi hasan ibutang na si babon nga cellphone kay sa mahagbong na delikado. Atay cellphone. Waterproof na, ma. Tama gamit sa tang mga kamera-kamera. Sulay mo data air. Ingutan ang natinamo ni Papa, guys. Kay daghay kuto. Ha? Anay ko to. Hello, guys. Ngayong hapon. Manamig na ba? Yang mama. Guys, muli na may kay hapon na. Thank you Lord, manazid. Kuha may papagabril.